Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhe sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tubog Pilipinas, Tubog Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis itong panagbanuban sa programang Isyu sa Masa. Adlaw nga Biyernes, katapusang adlaw sa simana. It's 27 na, liga bulan sa onyo 2025. Kamusta, magasuki na tos kanginan, magasuki na tong tigpanubay. Sa gapong kami na ginaot ka na, kamus may panglawas, kapiskay, kadasig sa ginabuhi. Hiling mga tungura. Tuyo sa mga hagit, mga pagsuway. Diin kitang tanan, angayan gayod nga musungas ang mga bata. Sama sa landan, dagatagatagang pagtangad, mga kabisyo. It is 90.7 Love Radio, mga ka-ISM, sa tuang Facebook page. Ayaw kalimot pag-like and share. June Bersamin Isyu sa Mas. Alright, saway paglangay ato ang mga isgutanan karong buntaga mga higala. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Impeachment complaint bato kang Vice President Sara Duterte padayong ginibatihan sa Senado ang pagtabok nini gikan sa 19th Congress ngadto sa 20th Congress. Isyu sa masa. Isyu sa masa. BICAM report sa Kongreso labot sa pag-extend sa termino sa mga barangay officials, posibleng iveto sa Pangulo. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mastermind sa pagdagit o pagpatay sa 34 ka mga sabungero dito sa Kaulawang, Maynila, gihinganla na sa testigos ngadto sa Department of Justice. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang padayong gibarugan karon ni COMELEC Chairman George Garcia ang ilang desisyon nga nagpabor kang Congressman Abante pending ang hukom gikan sa Korte Suprema. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Loyo sa oposisyon sa ICC prosecution sige pangayong interim release ni PRRD kampante gihapon ang Defense Council nga makauli ang kanhi Pangulo tungod sa bag-ong argumento. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kanaguban pa may gala. May magalangkob sa tuwang panagkuyot nga panag-uban din sa programang Isyu sa Masa. Akong subliyon, Biyernes na karon, mga estudyante ayaw mong panapon. Eskwela, kaya din ha ang tanan nakasalalay. Ilabi na ang atong ugma, ang kaugmaon, ang pagmahay na agyod kanunay sa kaulahian. Yan, so ayaw mong tapol-tapol diha bangon og sayo, ligo, hikutaran ng inyo ha mga dalunon. Okay na yung mga estudyante may gala pag Biyernes na, manapol. Di na ganahan mo eskwela, muna giingon nila nga Friday sickness ko no. Di na ganahan mo eskwela mga igala. Pero kita mga ginikanan, ato agin ang i-guide, pukawa gina ninyo. Gabi ayaw sige og pa-cellphone na, kay grabe na makaluya ng cellphone mga higala. Grabe na makaluya ang cellphone. Wa na'y ilhong edad. Labi na sa mga kabataan
ang mga mata ana dali ra kaayong madaot. Oh. Onya ang kuan man gud kanang radiation, grabe gyud na mudaot sa ato ang lawas ng radiation anang cellphone. Kinahanglan i-manage na kay naa naman gyud ta ani nga kuan karon panahon anang nauso na ng cellphone, di man pod pwede og di maka cellphone mga higala kaya nga ato tanang komunikasyon murag agi na tanan sa cellphone. Pero the more nga exposed ta ng cellphone, the more nga daghang radiation ang madawat nato. Murag mahimo tang alkansiya ang atong lawas. Mahimong alkansiya anang radiation. Alright. Saway paglangay mga higala. Inhidayon ta sa mga hisgutanan. Nakakaplag na pod kuno mga bahay o gabag-ong argumento karon ang Defense Council ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte aron nga makauli kini dinhi sa nasod Pilipinas. No? Matod mga higala ni kanhi legal advisor no? Sal Panelo nga naanay desisyon kaniadto ang International Criminal Court nga naglambigit sa usa ka German official o Italian official nga kustodiya pod sa kini mga higalang ICC apan later on gipapauli on the ground of technicality sa iyaha mga higalang arrest, which is similar ngadto mga higala sa sitwasyon karon ni kanhi Pangulong Rudy Duterte. So, ang prosecution sa ilahang bahin sa pagkakaron, medyo ipit po sila tungod kay hantod Hulyo lang ata na yung mga tulok ka mga dates, mga bay, nga gikatakda, nga magpresentar sa ilahang mga ebidensya, nga magpresentar sa ilahang mag-andam sa ilahang mga witnesses. Ang problema ilang mga witnesses kay buraog wala pa man mga higala ni mga dokumento aron makalupad dito sa dahig da Netherlands. Onya ang testipayan 47 ra ka mga kaso nga giingong crime against humanity. So, nakita na ron nga medyo gaan ra kaayo ang mga ebidensya sa prosecution o tungod kay gaan mga higala, posibleng mag-grant ang interim release. Ingon ana magandang practice. Pag dili kayo bugat, dili kayo sa una palang tan-aw, dili overwhelming mga higala ang ebidensya no sa kini nga prosecution mo nang i-grant ang bail ug diri pa na sa Pilipinas. Sa tan-aw sa West, dili man kayo overwhelming ning ebidensyahan ni. I-grant aning bail. So tungod kay sa pagtuo may gala sa Defense Council nga dili overwhelming ang depensa nga mapresentar sa prosecution, puro ra mga higala istorya gikan aning mga NPA diri sa Pilipinas. Ang resulta mga kaigsuunan sa ilahang tan-aw mag-grant gyud despite the opposition sa prosecution, mag-grant gyud mga higala ang kini nga gitawag natog petition for interim release. Much more nga naanay argumento karon involving aning usa ka kaso sa ICC naglambigit sa usa ka Italian national o official nga sa samang sitwasyon ni Pangulong Duterte nag-grant mga higala ang iyahang pagpapauli sa nasod sa Italia. So mao na ang sa kini mga higala nga interim release issue. Kagahapon nagpadayag naman utong niaging adlaw nagpadayag na ang Vice President sa iyaha mga higalang kasagmuyo tungod sa opposition sa prosecution. Pero siya kabalo man na kay abogada man siya nga natural gyud na nga reaction mga higala. Otherwise,
if you file a case, unya, dili man ka kumbinsido as prosecutor, di man gyapon ka kumbinsido anang imong pag-file og case, wala na lang unta ka nag-file. But maybe because ang prosecution kumbinsido sila, nga ilahang ma-prove ngadto sa ICC mga higala, ang ilahang gipasangil sa kanhi Pangulo, mao nang anything that will redound to the advantage or advantages mga bay sa akusado, ilaha gyud ng babagan. Ilaha gyud ng babagan. Aron sa ingon, dili gyud makagawas mga higala ang ilahang gi-charge before the International Criminal Court. So, maglaom na lang ta. Magampo na lang ta. Nga mas mapadali ni kay burag na ay timeline ang prosecution sa ilahang bahin aron probahan ang ilahang mga akusasyon batok sa kanhi Pangulo. Alright. On top na nga alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Jofria sa Lilin na Katao. Mga taga Sirawan, good morning ninyo din na. Mga taga Binugaw, Turil, maayong aga. Alright. Direta, ani pong impeachment batok kang Vice President Sara Duterte. Padayon karon mga igalang ginibatihan. In fact, mura ba og na ay gitawag nato og kining crisis sa Senado o among the members of the Senate mga bay as far as the impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Tungod kay maybe admitado mga higala ang mga senador nga it is their constitutional duty to convene as impeachment court every time nga naa mga higalay impeachment complaint nga masangat nganha sa kini nga Senado. Ang problema karon tungod kay naay gitawag natog transition period between the 19th Congress o kini nga 20th Congress. Ang pangutana ron nila, ato baning itabok ngadto sa 20th Congress. Yan. Ato baning itabok ngadto sa 20th Congress. So, muagi ta og butuhanay ana. We have already convened. Ang Senate nag-convene na sila mga igala as impeachment court during sa 19th Congress. So kung makadesisyon ang Senado nga ilang itabok, does it mean nga mag-convene na po sila? Because the 19th Senate mga bay is different from 20th Senate. Tungod kay ang composition mga kaigsuunan, lain-lain. Sa 19th Congress, wapay labot. Si Bam Aquino, si Kiko Panghilinan, si Rodante Marcolita. Pero diri mga higala sa 20th Congress, appeal naman sila. So, it's a different Senate mga bay. Ang pangutana ron, although daily obligado, ang 20th Congress nga ilang ipadayon, but because of the constitutional mandate that they have to convene pag naay impeachment complaint so that they will act isip incidental to their kini mga higalang posisyon isip senador nga mamahimong impeachment tribunal or impeachment court or impeachment juror mga kaigsunan. So, mag-convene sila. So, ang pangutana karon, unsaon pagtabok or kinahanglan ba sila nga motabok kay discretion naman ni mga higala sa Congress kung itabok ba ning trabaho sa 19th Congress or 19th Senate mga higala. Now, ug moagi pa ni og butuhanay. Sige. Butuhan nato og itabok ni nato ang impeachment complaint or we will drop it and ask the Congress to make another complaint because
this is not siguro ingnon lang sufficient or unsa ba na sila mga rason mga higala. Mao ba itaw na nga giriman na sa kini mga kaigsuonang kongreso tungod kay sa tan-aw mga higala sa mga senador na ay dapat ayuson gawas nga 19 Congress dili pariha sa 28 Congress. Now, og kana mo isgutan dili maguna siya automatic. Ang 28 Congress mo recognizance kini sa pagpasabot ni Senador Rodante Marcoleta. Kinahanglan pa na nga butuhan. No? Now, tungod kay sa 19 Congress og imo nang itabok, sige ato nang butuhan whether or not itabok na og dili. Pag dili mga higala ang resulta sa butuhanay nila, meaning majority sa mga senador moingon nga dili tana itabok kay trabaho man na sa previous Senate. We are a new set of senators. Patay nandaan. Mabitaw na niingon mga higala ko sa inyo nga kanang naisgutan nga complaint dead on arrival na nang daan. Kung ipamugos sa Congress, double dead ang tawag ana. Di man gyapon na makalutsar. Di ba? Sa mga pronouncement palang daan sa mga senador, wala gay amor anang impeachment. Unsay ingon ni Jinggoy, daghan tag trabaho, kana usana sa atong trabaho, pero ancillary work lang na. Tungod kay atong nagunang tahas, mao man ang pagpanday og balaod, dili man ang paghusga sa atong isig kaingon nga politiko. Di ba? Mao man ay nagunang tahas sa mga senador. Pagpanday og balaod, mga house bill, mga higala, nga daghan kaayo din na binbin, na nangalangay mga bahin, og dili ang pagkahuwis, mao'y nagunang tahas nila. Ang unang tahas, mao ang pagpanday og balaod. Di ba? Victor Radasa Sinya o Ray Caumings. Good morning ninyo din ha. Classmate ko man sa high school. Nagparamdam. So, ang ingon ni Senador Rodante Marcoleta, pwede man na itabok atong botohan. So kung magbotohan na ron, si Subiri ningon, I will reserve my comment kay basig mahimo tang Senate Juro. Pero sa ako ang tanaw, kulang kaayo ang ebidensya. So sa to apadaan, wala na. Murag klaro na. So kung butuhan na mga higala, di gihapon na makalusot. Madouble dead lang na din sa Senado. Di gihapon na makalutsar. Sa paglusot, ron nga daghan mang mga senador nga dili gyud uyon anang impeachment because of their individual reason mga higala. It could be legal, it could be personal. So, we do not know. Basta, daghang mga senador, ang dili uyon anang impeachment. Like, the Senate President. Di man gyud siya uyon anang impeachment. Kay lagi, sa ako nang na-mention, kung mahitabo manggod ang full-blown trial anang impeachment, siyempre, ang depensa mga higala mo presentar pug ebidensya. Di man, pwede nga ang mga prosecution lang alang kuban sa mga congressman maoray magpresentag ebidensya. It becomes one-sided. So, ang depensa mo presentar po na mga higala o ebidensya. Now, og magpresentar og ebidensya ang Vice Presidente, mapresentar og apil tong white envelope na naglambigit mga higala sa First Lady. Ang white envelope, nga burag, maog ito'y dakong pangwarta pod sa First Lady mga bay, mapasubo ang amo ni Chis Escudero. So, kabalo naman tanga si Chis Escudero, ang iyahang amo, dili ang presidente, dili ang speaker, kundi ang First Lady. Iyahag yun ang protektahan, di ba?
o dili siya gustuhan ng impeachment. Mao na yung rason. So daghang mga senador dili o yun. Nakita naman na 18 ka buok ni Butar nga i-remand ang naisgutang complaint ngadto sa Kongreso sa House of Representatives mga higala. Klaro na, taon-taon ato ang hisgutan. No? Padayon tani mga higala kay bura og naay contention ang Malacañang nga gi-reject ni Escudero. Ato ni unya mga higalang bulikaton. Human lamang ang pipila ka mga pahinumdum. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang mga paulan sa malaking bahagi po ng ating bansa dahil pa rin yan sa pag-ihip ng southwest monsoon or hanging habagat, particularly sa western sections ng central and southern Luzon at sa malaking bahagi po ng Visayas and Mindanao. Samantala, patuloy pa rin nating monitor ang isang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Uli itong namataan kaninang alas 3 ng madaling araw sa halos 1,700 kilometers po sa silangan ng Southern Luzon. Base po sa ating analysis, today and tomorrow, hindi naman ito inaasahan na magiging isang tropical depression or mahinang bagyo. At meron tayong nakikitang dalawang senaryo. Una na po dyan ay posibleng mabagal na kikilos ito palapit sa ating Philippine Area of Responsibility at maring pumasok over this weekend. At yung ikalawang senaryo po natin ay posibleng may mabuong panibagong low pressure area sa may silangan ng Luzon sa loob ng Philippine Area of Responsibility at ma-absorb or magiging parte na lamang po yung low pressure area doon sa labas ng ating PAR. So ibig sabihin, early next week po, possible na meron tayong i-monitor na panibagong weather system or weather disturbance dito po sa may silangan ng ating Luzon, sa ating bansa. At hihila po ito ng southwest monsoon or hanging habagat sa mga susunod na araw or hanggang sa mga unang araw po ng Hulyo. At unti-unting palalakasin rin. Kaya minsan, magkakaroon din po tayo ng malalakas sa mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Ngayong araw naman po ng Friday, mataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan dito sa may kanlurang parte po ng Central and Southern Luzon dahil pa rin po yan sa southwest monsoon. Nagkaroon tayo ng malalakas na ulan po kagabi hanggang kaninang madaling araw and mataas pa rin ang tsansa ng ulan simula po mamayang hapon hanggang gabi dito sa may Pangasinan, La Union, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, pababa ng Metro Manila, Cavite, Batangas at malaking bahagi po ng Mimaropa. At minsan po malalakas yung mga pag-ulan yan. Pagsapit po ng hapon pa rin hanggang gabi at mag-ingat pa rin sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Dito naman po sa natitirang bahagi ng Luzon, itong northern and eastern portions, bahagyang maulap at minsang maulap ang kalangitan umaga hanggang tanghali at pagsapit muli ng hapon hanggang gabi, kalat-kalat na rin ang ulan at mga thunderstorms. So make sure po na meron tayong dadadalang payong paglalabas po tayo ng bahay. Sa Metro Manila, ang temperatura ngayong araw, 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang malamig pa rin po sa may Baguio City, 17 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan and malaking bahagi ng Visayas, umaga pa lamang meron na po mga pag-ulan sa may Kalayaan and Calamian Group of Islands sa Palawan, ganyan din sa malaking bahagi po ng Panay Island, Negros Occidental, Southern Leyte, Northern Samar and Eastern Samar, habang ang natitirang bahagi ng Visayas and Palawan, partly cloudy to cloudy skies pa naman po sa umaga. Then for the rest of the day, mataas na ang tsansa ng ulan sa malaking bahagi ng Palawan and Visayas. Mag-ingat din po sa mga banta ng baha at pagguho ng lupa dahil minsan lalakas din po yung mga pag-ulan yan. So lagi din magantabay sa ating mga thunderstorm advisories and even rainfall advisories kung minsan. Temperatura po natin sa may Puerto Princesa and Cebu City, posible pa rin umakyat sa tanghali hanggang 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa malaking bahagi ng Mindanao, umaga pa lamang meron ng tsansa ng mga pag-ulan dito sa paligid po ng Moro Gulf, sa may Lanao del Sur, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, hanggang dito sa may Zamboanga del Sur, at gayon din po sa may paligid po ng Caraga Region, sa may Dinagat Islands, Surigao del Norte, and Agusan del Norte, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan umaga pa lamang. The rest of Mindanao, partly cloudy to cloudy skies, at pagsapit muli ng hapon hanggang sa gabi ay maraming lugar po magkakaroon ng mga pag-ulan at mga thunderstorms na usually po nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura natin sa may Metro Davao hanggang 32 degrees Celsius, habang mainit sa may Zamboanga City hanggang 33 degrees Celsius. Para naman po sa lagay ng ating karagatan, wala naman po tayong gale warning for today or ine-expect na gale warning sa mga susunod na araw. Dito sa malaking bahagi ng West Philippine Sea, sa paligid po ng Palawan, possible po yung hanggang 1 metrong taas na mga pag-alon,
Habang banayad naman ang taas ng mga alon for the rest of our country, nasa 0.5 hanggang 1 meter ang taas ng alon sa malayong bahagi po ng ating karagatan. Then pag meron tayong mga thunderstorms, posible pa rin itong umabot sa 1.8 meters or kasing taas po ng tao dito sa may West Philippine Sea, lalo na kapag meron tayong mga thunderstorms. And even in the coming days po, dahil sa posibleng pagbabalik ng mas malakas pa na southwest monsoon, malaking bahagi na ng western seaboards ng Luzon ang posibleng magkaroon ng hanggang 2.5 metro. Kaya pinag-iingat pa rin natin yung ating mga small sea vessels, lalo na yung mga ating mga kababayan ng iisda. At para naman sa ating 4-day weather forecast, inuulit po natin o magkakaroon tayo ng malawakan ng mga pag-ulan sa susunod po na 4 na araw or hanggang sa July 1. That's araw po ng Tuesday. Ito ay sa may Central Luzon, Southern Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila, pababa ng Visayas hanggang dito sa may Zamboanga Peninsula at ilang pambahagi po ng Northern Mindanao and Caraga Region. Yung mga pag-ulan po natin, hindi naman siya tuloy-tuloy, pero halos araw-araw magkakaroon tayo ng mga pag-ulan na minsan ay malalakas. Kaya naman, pinapayuhan pa rin natin ang ating mga kababayan doon sa mga nabanggit na lugar na magdala po ng payong at makipag-coordinate din sa ating mga local government units dahil kapag magpatuloy yung mga pag-ulan na malalakas, posible pa rin ito magdulot ng mga pagbaha lalo na sa mga low-lying areas, pagragasa or pag-apaw ng mga ilog at yung mga bulubundukin na lugar na ating madadaanan kapag tayo po ay mamamasyal ay posible rin magkaroon ng mga landslides doon. Lagi magantabay sa ating mga weather advisories or even heavy rainfall warnings and hindi rin natin inaalis po yung chance na magkakaroon ng mga class suspensions kapag po meron tayong mga heavy rainfall warnings. Ang ating sunrise po ay 5:30 ng umaga at ang sunset po ay 6:29 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Alright, balik na magala dili sa itong panagkuyog sa programang Issue sa Masa samtang 16 minutos na. Uban ang alas 7 sa buntag. Aksyon talong kabalaka ning perting mahala sa kining gasolina, no? Mao ni makapapuyo gyud sa tuas balay, kay ang gasolina o krudo mga higala perting mahala sa kining presyohanay. Muning daghang nagampo nga mag-ceasefire na gid unta. No, ang Israel mga higala o Iran hangtod karong panahona malasado man ang panawagan ni US President Donald Trump kay sige pa man gihapon de mga higala dito og buto-buto, no, ambot og unsa mga kaigsuonay mahitabo, no, nga compliance ani nga duha ka mga nasod kung ila ba gyud i-comply ang panawagan mahigala sa kining US. Ang kini nga mga OFW po nato dito kahuna-huna na tong mamauli na unta pero tungod aning panawagan lagi ni Trump medyo nakalma pud sila, no. Sayang pud mo pauli unsa man po ulion daw nila diri, ang ilahang bana, ang ilahang asawa wa may makaon na daw sa Pilipinas, pait naman kayo. So may pa dito kay nindot ang ilang panarbaho, makapadala din makapaeskwela sila ang mga anak. Mao po na mga higala ang ilahang gina huna-huna, no. Ang ato ang gobyerno maproblema mga higala og samot aning sitwasyon na kumanguli ning mga OFW kay asa mag ihatag og assistance mga higala nga nahurot naman itong milabayng eleksyon ang sapi. Papaulion lang din pag-abot diri manghuyab, pastilan. So mas preparable sila. Ito na lang sila sa kining gawas. Kung naa sila sa Middle East, ang importante nga nagyapon sila trabaho, makapadala gyapon sa ilahang pamilya mga higala. Good morning din na kang Kuya Bibot Clarion, no? Si Joey Moderno Juarez, pasensya na pagaw-pagaw ko ron kay naatay ubo, no? Roel Senior Diaz, good morning. Shout out kay Buske, dadapita sa may lumakad compound maa ning ato aga dakbayan sa Davao. Oliver Campos, good morning. Grabe jud ning Alipuris ni bangag uy, dut ang jug maayo si Tatay Digong. Maunay lami ibala sa missile sa Iran. Nga mga panuhak, minaw mi karon diri may dumanlas buhangin. Thank you so much si Oliver Campos ni mga higala, no.
Ato ang suking tigpanubay dadapita sa may dumanlas buhangin. Ato ang dakbayan sa Davao. Alright. Doon na mga higalay 19 minutos ang nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Taon-taon ato ni balikan ning istorya may tungod sa impeachment complaint. Mga kaigsuunan human lamang pipila ka mga pahinomdom. The highlighted part on item. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to proceed to the homepage. Make sure that you have downloaded the latest version of the eBIR Forms package to make sure that you are using the latest form versions which are available at bir.gov.ph. Enter your tax identification number in the corresponding boxes and select your appropriate RDO code. Provide also the details on your line of business. Complete name, registered address, zip code, telephone number, and email address where you wish to receive your confirmation details. Once the details were completed, click the drop-down button. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Samtang 21 minutos na nikalabay human ang alas 7 sa morning dia kang Sir Jaime Balnig sa General Santos City, particularmente na dias Barangay Lagaw. Joey Modano Juarez, aga sa Makausap. Mga taga Lumikad Compound, Roel Senior Diaz. Mayo nga buntag kanatong tanan. Alright. 22 minutos suman ang alas 7 sa buntag na. Dirita sa issue. May tungod aning istorya mga higala ni PCO Undersecretary Claire Castro. Tungod kay ang huna-una ni Castro abogada man unta. Amot asa huna-una ani niya nga sa issue mga higala sa impeachment kuno kinahanglan dunay ma-establisar nga cooperation tali kuno sa executive o legislative para mamahimo kunong effective ang panggoberno ni Bongbong Marcos. Kahanggaw na wa niya huna-huna nga sa issue sa impeachment dili pwede magkunaybans din hang executive o legislative. Kay ang trabaho sa executive through prosecution mga higala is to prosecute the accused like the vice president. Ang trabaho mga kaigsuunan sa mga senador mao mga higala ang pagpaminaw o pagpakanaog o desisyon subay sa mga ebidensya. Asa gibutang ang utok ni Claire Castro anang isyuha mga higala? Nga kinahanglan kuno makig-coordinate ang Senado sa Malacañang. Ano makig-coordinate ka man sa Malacañang? Nga ang atong gisgutan din dili man Senate bill, dili man Senate bill mga higala o kanang balaod nga gipanday. Ang issue aning gisgutan is impeachment.
ug ang mga senador mamahimong huwis. Sila ang Senate juror mga kaigsuunan sa impeachment court. Karon, kung imo nang ipahinabo nga magsabot-sabot sila in a closed door meeting, Malacañang og ang mga senador, unsay tan-aw sa mga tao ana pag-abot sa ilahang desisyon? Di ba? Lutong Macau. Pagkahanggaw mga ganing Clear Castro, bisa kung saon mga higala. May pag-iya na lang ng tahion siguro iyahang baba kaysa magsige siya kutab-kutab nga way pulos ng iyahang gipang istorya mga higala. Oh. Dapat gani, maestablisar sa Senado mga higala nga ang mga Senate juror are free from any undue influence, that their decision were not tainted or are not tainted with doubt, and they are not biased. They have to establish the so-called independence for being impartial mga kaigsuunan sa kaso nga pending sa ilaha as an impeachment court. Di ba? Mauna dapat. Karon, ang gusto ni Clear Castro alayon ang Malacañang o ang Senado. Di, o siya may tabuan na. Ipa-close door meeting ni mo. O siya may una-una sa mga tao na matay. Gisabot-sabutan yun kay ang Malacañang kalaban ni Inday Sara, gisabot yun yung mga senador ani, nga butuhan yun ang impeachment. Di ba? So, di na palang daan. Magsuspitsa na ang mga tao sa mamahimong resulta. Bias. Di manggani mo komento ang mga senador, mga higala. Tungod kay nahadlok sila nga ma-accuse nga bias ang ilahang desisyon because they have to decide at the end of the day. No? And they will read the decision nganong ni uyon, nganong sila uyon mga higala. Nya karon ipa-close door meeting na hinuon sa Malacañang ang mga senador aning panuhak nga si Clear Castro. Asa naman taong utok ang abogadahan ni? Wa naman mga higala magkadimao. Di ba? So, ningon taon si Chis Escudero nga dili na pwede. Oh. Siguro sa una-una ni Chis Escudero gustoon ko man yan para sureball, no? Nga ma-impeach ni si Inday. Pero una, mamahimo ng tainted without ang ako ang desisyon ana o ang desisyon sa akong mga kauban. Ikaduha, may tabo gyud din ang full-blown trial kay siyempre gusto natong ipa-impeach. Ipakita nato sa mga tao ang trial. Unya, og ipakita po ni Inday Sarang ebidensya labot atong white envelope mga kaigsuunan. Madaot ang akong amo nga si First Lady. Wa na tay tagay-tagayan ani panahon nga dunay mga party. Di ba? Una ang ginadipinsaan mga higala, no, ni Chis Escudero. Pero kung imong tan-awon, dili mangyod mga higala, no, mga ebidensyaha karon nga ilahang giuna-una og pagawas. Wala mangyod layo kayo. Kanang makita sa mga tao nga pamulitika lang yun. Eh siyempre kung maunay pananaw sa mga tao, sakyan man pud na sa mga politikong senador. Di ba? Hapit na ra ba ang 2028 kusog pagyapon kaayo si Inday Sara o si Bungo. Nya karon ug imo nang i-impeach si Inday. Unya dili madayon, patay ka. Usaon na ron nimo? Usaon na ron nimo pag-tumbling para ma-endorse ka ni Inday sa 2028. Kay re-electionist ra ba ka? Oo nga dako. So, mauna ang dako kaayo din mga higalang tanhaga anang isyuhan na. So karon pa lang, kabalo naman ta nga daghan sa mga senador ang pabor kang Inday.
for whatever reason mga higala, o whatever agenda, nganong ana ang ilahang baruganan, what is best is, nahatag na to ang tinuod. Og na tuki na to, unsay tinuod ana? Istoryahan na. Tinuod ba nga nangawkaw na si Inday, anang kwartahan na? Because in her track record, when she started as a politician, mga igala, vice mayor and mayor, Davao City, wala siya track record nga na ay ingon ana. No? Naa siya track record. Nga gipangtanggal niya ang iyang mga sakop, nga nalambigit sa ingon ana nga trabaho. Pero si Inday Sara ug ang mga Duterte, walay track record mga higala anang corruption. Na-track record si Inday nga nangulata. Pero dili man na mga higala kuan kana bang ingno nato og offensive to the kining kuan mga higala, no? Ngadto sa mga tao, para sa mga tao, tungod kay at the height sa iyaha mga higalang emosyon nga niingon siya, ayaw sa lagi na og hilabti, ay sa mo pagdimulis-dimulis niya. Huwatas ako kay magkagubot na din ha. O niya, gipursog yun sa sirip nga si Andres mga higala, kay si Andres pod, giipit na pod sa korte. No? Kay ang korte, giipit po sa complainant. So, moto ang sirkumstansya. Nga kalagot ni Inday, kay naapay na nga matay, kay nabahaan mga higala. Diya, sa Arroyo Compound. Kahuman, nagkasamok dito. Nakasumbag yun, no? Ang then Mayor Inday Sara. Pero kung mayroong kag-corruption, wala mga higalay record, wala yung mga pending nga kaso. Muna nga, ang mga sympathizer sa mga Duterte, ang mga tao, dili gyud mo tuo anang pila na 125 million nga confidential fund, no? Ikaduha, ang mga tao nakabaw nga kanang kwartahan na gawas nga ni paingo na ngadto sa mga proyekto sa gobyerno. Kay gamit man na mga higala ni Inday anang kampanya batok sa mga NPA. Kanang kwartahan na confidential fund man na. Gigamit man na niya kampanya katong ilkak. Ang mga tao nangutan na po doon. Si Inday Rabay na ay confidential fund. Di ba? Ang presidente perting dakuha kapila-pilon ang confidential fund sa vice president. Naabay na nga has o file o kaso ana. Ang uban pa niyang mga opisina under the office of the the president. Naabay na nga has mga higala pag-question anang naisgutan nga confidential fund. Wala. Ngano si Inday lang. Mo na ipangutana sa mga tao. So, alam na this. Therefore, I conclude na kanang mga isyuhan na nga gibato, nga gisukit sa article of impeachment mga bay, lunlon pamulitika lang yun na aron pugngan ang iyaha mga higalang oportunidad nga mahimong presidente sa 2028 og labaw sa tanan. Mahimong hapsay ang dala ni Tambaloslos kung mudagan siya presidente sa 2028. Kaya mo kinagatutuyok ng istorya ha. Bisag unsaon nimo mga higalag karkulo, diya ra gyapon mo resulta nga pamulitika. Kay kung iagi og eleksyonon gyud, wa magyudag ana si Tambaloslos. Bisan sa mga survey mga higala na nangkong no? Unya maglisod pod ana mga higala si George Garcia og tikas kay basig musinta na pod ang mga tao kay karon palang daan 2025 elections lagot na daan ang mga tao anang kumilik. Kay nagduda ang daghang mga Pilipino. Nagikwarta-kwarta ni George Garcia ang resulta sa kumilik. Gibaligya ngadto sa mga nipalit o naghatag mga higala sa iyaha o sapi mo ng daghan ka isang kwarta ngadto sa ubang nasod. So kung imoon pagyapon nag-usab sa 2028 ni George Garcia ng giingon o
ginudahang pagpanikas mga higala sa resulta sa boto gamit ning mirror machine. Di na mudawat ang mga tao ana og ang posibilidad basin pag mualsa ang mga tao. Kay karon pa lang daan wala nay kredibilidad mga kaigsuunan ang Commission on Elections. Di ba? Wala nay abilidad, ay wala nay kredibilidad. So pa may kredibilidad ana nga takwahaw ni daog si panghilinan nga naghilak-hilak na si Sharon kay ngano daw di daw ibuto ang iyahang bana. Bam Aquino, wa man ikita na sa survey ngano. Ug ingon ana, wa din ay pulos ng survey. Dapat wag tango na lang ng mga survey. Iban na lang na Pulse Asia o kung saan na din na. Wa man din ay klaro. Di ba? Ang survey dili magyud na sureball tanga mao gyud na 100%. Pero at least duol mga higala kay naa man na sila mga mekanismo nga ginasunod. Pero kung ikaw, gikan ka sa wala gyud in taon igkita, imong asawa naghilak-hilak kay mapildi na pug ka kay sa reaction sa mga tao, wala gyud. Bisan sa mga gitawag nato gadtong absentee voting, wala gyud ka igkita. Unya, sa actual voting karon sa eleksyon, takwahaw nga sulod ka sa top 5. So ang duda sa mga tao na, di man ni obra yun na ni George Garcia o sa iyang mga alipores. Diba? So kung maulay gamito ni Tambaloslos sa 2028, dili na mo salir. Dapat mangita og laing estilos pagpanika si George Garcia para kang Tambaloslos alone sa 2028. Oh, haron mo daog yun. Kaya hindi man yun ni ma-impeach si Inday. Perting gubutan ni og ma-impeach si Inday. Because, why? Si Inday na lang ron ang nakitaan sa daghang mga Pilipino nga maoy paglaom sa nasod mga higala nga daw wa nay paglaom karong panahona. Di ba? Naapabay, mauna-unaan nga paglaom ang mga Pilipino. With the present administration mga higala, wala naman. Oh, gikan sa mga nag-unang palaliton, wag mo kanaong. Employment opportunity, wala gihapon mga higala. Business opportunity, wala gihapon. Kaso sa droga perting daghana, graft and corruption og uban pa. So asa man din hay ingon nato og kaugmaon. Masanag nga kaugmaon nga nagpaabot sa atua. Di ba? Wala. Pastilan. No? May buntag dia ni Berto og ni Nitsmion Tanosay. Nga suki na to ni Skanginan. So wala na mga higalay nagpaabot nga masanag nga kaugmaon sa mga Pilipino except na lang kung si Inday mo'y mapuli. Wala man po'y igno nato mga higalag personality or alas ang administrasyon para ilang i-failed sa 2028. Be, sige daw. Kinsa mailahan padaganong presidente be ni Bongbong Marcos. Si Aimee. Ginoo ko, nagsige na lang nagdikit kang Inday Sara gani kay mudagag vice president. Buto mo mong Aimee, vice president Inday Sara. Oh. Basig mabudol na po si Inday Sara na. Kay kanira ba daw ang sitwasyon karon nato sitwasyon sa amahan kanunay ni nilang gi-attribute kang Inday nga desisyon nga wa mo dagag presidente ni adtong 2018 kay kung naminaw lang daw si Inday sa iyang amahan dili unta daw maingon ani ning sitwasyon sa Pilipinas. Nagbasol naman po hinuon si Inday sa daghan ng mga forum mga higala iya naman ang gi-istorya. Iyahag yun ang gibasulan ng kuan. Desisyon na. O saan naman, humana. Pero ang issue din doon na ba'y personality nga pwede nila ibangga kang Inday Sara sa pagkampangulo sa 2020? Sige daw, be. Mag-enumerate daw ta. Si Chis Escudero? Si Manila Mayor Dumaguso.
Si Tambalos-los samot. Lini Robredo na. Kapila na nagipildi Lini Robredo. Oh. Tungod kay ang daghang mga Pilipino naglantaw karon nga ang paglaom na lang gyud nga nahibilin mga higala si Sara Duterte nga kalaban sa present administration. Maunay sakit nga kamatuoran mga higala. So ang himuon ro sa administrasyon, demolition gyud si Inday Sara. Demolition gyud siya. Kay ang naghakab-hakab mga higalang perti na kahigal nga mahimong presidente, si Tambalos-los. Gusto na gyud. Taon-taon, ato ning balikan. Human lamang ang pipila ka mga pahinumdum. Isyu sa masa. Alright, balik na magkala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. I-check niyo orasan. 42 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Bobby Narbay. Si Alsonito Guevara. Ila Jude gidahon si Sara. Naaman si Senador Bato. Pwede po mudaga pagkapangulo. Si Manong Paul Concoberta nila. Good morning. Kwarta ruta rapod ng Sorbijon. Murag ingon anak yun siguro. Noel Resentes, yan, good morning. Mga nagasubay diri sa ato ang programa mga higala. Alright, may sigutan man lang gud ni, no? Kaning politika as Pilipinas. Bisag asa na to tan-awon mga higala, wala namang gyoy pwede iatbang kang Inday. No? Wala na pwede iatbang kang Inday. Bisag si Bato de la Rosa, bisag si Bongo, dili mga higala makapildi kang Inday kung ingno na to nga unayo na to sila. Di ba? How much more kung magkuyog na sila mga higala og pangampanya nga lig-on kayo. Kisa man si Bam Aquino. Sus Ginoo ko. Maning mga tao nga mudaog lang mga higala kung manikas og di makatikas pildi. Kitrabaho maning George Garcia ning mga ingon-ani karong pangitabo. Mga magic mga higala din sa kining eleksyon sa Comelec. Ang pangutana pa ron, kaya ba magicon ka ni George Garcia ang 2028? Mag-magic na siya, siya magicon sa mga tao. Ang iyang style, kapa na. Gibulabog na mga bay ni Attorney
respisyo. No? In fact, gipailan mo siya disbarment complaint ngadto sa kini nga Supreme Court. Naapag siya lain pang mga kaso mga higala, nga kanang dawat-dawat gikan sa mga politiko kay naay mga witness kay gigunitan karon si Attorney Respicio nga nangayog 300 million si Garcia mga higala para ipadaog. Ang problema kay nabulabog, kay napildi, kay nangayo po siya dito sa kaatbang. Ang rason daw, sige lang, kay padag-on lang ka, inig kuan nimo, inig file nimo og motion for reconsideration. Ikaw na po'y padag-on. Garay. Ha? Binuangan lang mga higala. Ang kining eleksyon, di kwarta-kwarta gyud sa mga panuhak. So kana pa lang daan, pertinanang dakuha mga higala sa bayulasyon sa ilahang mandato. Unsa man day mandato sa COMELEC? To establish a fair, honest, and orderly election. Kanang mudawat tagtalay gikan sa mga politiko. Honest ka ba diha? Orderly ba ang pinili ay ana? Kaya mo na yung mandato. Sa survey mga higala, sa pagkapangulo alang sa 2028, tanawag ayaw ninyo. 35% si Inday Sara. 19 Raceline Robredo. Pag mapildi na manggug ka niya, sikan timer ka, burag labo. 13% mga bay. Si Bongo. 9% si Rapi Tulfo. Nabaho naman po ng mga Tulfo god kay nakapakong naman ang mga Pilipino ani nga kwarta-kwarta po ni sila. Asa ang kusog, adto ni sila permi. Mga lamadista maning mga Tulfo. Si Martin Romualdez, nakakuha na gyud tawag 6% mga bay. Gikaluyan sa iyang sigig panghatag og kwarta anha sa kini nga mga congressman. No? Si Ontiveros, ang ambisyosa mga higala nga nagkakaso na po doon kaya ang mga witness ay batok kang Pastor Kibuloy, batok sa mga Duterte, pati sila Art Las Cañas, usa di ay siya o si Trillanes ang mga naghimo mga higala, mo'y mga manipulator, pastilan, gani si Risa Ontiveros, ng ambisyon mayong presidente. 3%. Si Chis Escudero, 3%. O sao na nila? May pag-iilo na lang na nila ng ilahang 3%. Di magyapon na makadaog. Kaning 19% ni Lini. Mura-mura ni Tatay Digong kaniadto. Pero, sa 19% ni Tatay Digong, gamay pa ang iya mga higalang popularity o trust rating, daghan pamanggod nga wa makabalo kung kinsa siya. Tungod kay probinsyano man siya, nanukad diri sa Davao, di man siya national figure mga higala. Although, ang iyang pangalan, nag-float na mga higala, nga ingon ana siya, nga klaseng mayor, na ayos niya ang dakbayan sa Davao. Pero, dili pagyud kaayo, ingnon nato mga bay, og ingon ana, kakuan ang mga tao sa iya, kanang naibalog yung pag-ayo. Sadyang nidagan siya presidente ni atong 2016. Sa diha nga na latag na pag-ayo sa publiko ang iyaha may galang track record. Ang iyahang abilidad ni kalitlag sutoy mga higala ang iyahang trust rating. Pero kini si Lini Robredo nga ikaduha karon ni Inday Sarang nagbaton og 19%. Unsa pa may bulatlato nimong maayong record aning Robredo nga nabulatlat naman ni kaniadto pa lang. So kaniyang 19, mao na lang yun 19 na lang yun Ang worst kung naay mabulatlat nga dili maayo, mubaba pag yun ni siya. Kung baga, sa time ni Digong, nga nagbaton siya kung ani nga ratings mga higala, naapay daghang kay wa mahibaw ang mga tao, naapay daghang stopper, daghang alas, daghang dos. Oo, sa mga kanang mahilig og chakitsa, og tungit. Ato rin balikan taon-taon. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Love Radio.
Balik ta mga bay. Tinis 90.7 Love Radio. Programang Issue sa Masa. Pwede na po i-shoot sa masa. Kaning programa para gyud ni sa masa. I-shoot sa masa. Di ba? I-shoot sa asawa, ayaw sa kirida. Garay. Ay delikado. Kay ang HIV AIDS pertinang taasa, patay kang bata ka. Di ba? This Jing, good morning din na. Kuning inanak, no? Si Jing, si Bobby Narbay, mayong buntag. Again, Ali Sonito Gibara. Si Manong Paul Concoberta. Mga nagsubay sa tuang programang Issue sa Masa. Alright. 42 minutos. Human ang alas 7 sa buntag. Now, sa ako nang na-mention, ang medyo duol ron sa survey mga igala, presidential survey for 2028, although layo pa na, daghang pang may tabo, daghang mga sirkumstansya nga maoy makapabag-o sa dagan mga igala sa survey, o even to the result no sa kining upcoming 2028 presidential elections. Ako bang gimension kaganiha nga kaning karong si Robredo magoy nagsunod ni Inday Sara 19%, si Inday 35%. That time si Digong naaingon ani nga rating sa survey. Tungod kay perti pang daghana nga mga asset ni Digong nga wa may bawi nationwide no sa mga Pilipino. Sa diha nga na bulatlat na sa siging kampanya, listening tour, daghan siyang mga gihimo that would make interest mga higala sa mga Pilipino aron sayron siya na ibawaan sa mga Pilipino nga maayo gud ay siya nga leader. Now, so nikalit og sutoy ang survey ratings ni kanhi Pangulong Digong. Pero sa kaso ni Robredo, naabay tendency dyon nga musaka pa si Robredo aning 19% ug mohabol ni Inday, labo. Nga naman, kay nahimo na siyang national figure. Unlike ang Digong, nga local lang si Digong, kumbaga, ang nakita sa mga Pilipino that time, nga nagbaton siya sa ingon aning ratings, 19%, 20%, something like that. Tip of the iceberg lang. Sa diha nga nisugod na siya itong mga listening tour nationwide, nabulatlat mga higala ang iyang personality nga he is really a good leader. Maong nisutoy dayon ang iyahang survey mga higala. Pero kaning kang Leni Robredo, masulti ba nato nga tip of the iceberg daning 19% nga nidaga naman ni Vice Presidente, naimo ng Vice Presidente, nidaga na Presidente, meaning nabulatlat na ang tanan nationwide. So, sa pa may bulat-lato na to, anang kang Leni Robredo, aron makaingon ta nga, musaka pa na, pag ilang na ibawaan nga, ingon ana si Leni Robredo, wala naman in tawon, oy. Oh. Nabulat-lat naman ang tanan. So, labo na. Wala pa'y personality mga higala. No? Nga, pwede iatbang kang Inday. Unsay dapat himuon sa administrasyon dyan? Ang himuon na lang dapat sa administrasyon. Mohimo sila, kung ilag yung atbangan si Inday Sara, di man yun ni Maygala ma-impeach kaysa mga pronouncement sa mga senador nga maoy mahimong husgado mga igala aning iyahang kaso, murag pabor man yun sa iyaha. So ang himuon sa administrasyon, maghimo og perfect combination. Kali sa presidente o vice president. Ang duha, although dili sila kaapas kang Inday, o bas Inday, og tipunon ang ilang buto, makaapas kang Inday. Perfect combination. No? Perfect combination, mga higala, ang himuon sa administrasyon. Mukuha sila og top kining mag-top sa survey sa presidente o sa vice president, and then ilaha mga higalang himuong tandem. No? Himuon nila og tandem para mukusog ang line-up. Og labaw sa tanan,
paiskwilahon na po ni dito si George Garcia sa Harvard, unsaon pagtikas ning mirror machine. Para surbol. So, kisa mo rin itandem ni mo. Si Martin Romualdez, 6%. Tandiman ni mo, kisa may vice presidential din na, DJ Sweetheart, nga kusog. Ha? Si Bongo Mangyapon, 38%. Bam Aquino, 22%. Tandimo ni mo, kay nawa naman yun yung mga tulpos passing mga igala. No? Nawala na. Ni-aksyon na po variable nga ito sa mga Duterte. Humangibiyaan ang mga Duterte. Aksyon na po variable ni mga tulfo, mga kaisunan. Ilang isuon pating atake gud kang Inday. Oh, kang pulong, sige pangatake. Karon mo aksyon po ning mga panuhak, mga igalag variable. Oh. So, Bam Aquino kay 22, double digit. Mao itandem itambalos-los nga 6%. So mahulog lang 28% mga igala, wala gihapon. Maglisod gihapon. Lini Robredo, Bam Aquino, 22 plus 19, 39. 39%. Murag arang-arang pa mga igala. Pero ang problema, kisa may presidente yan eh. Si Bam Aquino man ang 22%, pero pang vice presidente. Si Leni Robredo, 19% for president. For 19 na po siya. So, kinsa man rin, i-presidente tali ni Bam Aquino o ni Leni Robredo. Si Bam Aquino, wala na. Kusli ng kaugmaon mga igala. Wala. So, mamahimo mga higalang malasado ang sitwasyon sa kining gitawag na tog kandidato sa administrasyon para sa 2028. Wala pa gyud sila. Wa pa gyud sila o wa pa gyud tayo nakita mga higala nga pwede nila i-field para ikontra sa mamahimong line-up ni Vice President Inday Sara. Wala pa gyud. So naghula-una na sila matay di gyud ni ma-impeach si Sara, ma-presidente gyud ni. Patay gyud tani. Gibo, Anyo, Torre, Remulla Brothers. Kinsa pa na mga tambalos-los niya. Apil pala si Vince Dizon din na. Sip-sip kay si mga Duterte. Karoon nakalingkos di OTR. Ang iyahang mga na-identified na mga Duterte kay iyang amigo kaniadto. Iyang ipanglutos karoon dias di OTR. Maunay nakabahog, tiki-tiki aning mga tawhanan eh. So karon, sige, una-una mo. Napabailain na di Sweetheart? Nasbunggo 38%. Bisag maulang ni himo Vice President ni Inday Sara, daog na. 35 si Sara, 38 si Bongo. Sure winner na. No? Kung may nga sila ni mo, slide na lang ko. Mag-vice na lang ko ni Inday Sara. Ambot, nagdawaton po siya ni Inday Sara. Although, kaniya to, nag-istorya man ni sila. Niingon si Lini nga, gusto siya mag-vice ni Inday Sara. Wa man si Inday Sara, kay identified man ni nga Pinklawan. O niya, ang kampanya ni Inday, parti manggahia, kay dugmokon mangyod ang mga kuan. Kining mga NPE, mga higala, nga ginabibibibi aning Pinklawan og mga yiluhan. So mura og siguro sa Karkulon Inday, dili mi pwede magkuyog, tubig at langis ang dating na mo ani. So wala may tabo mga higala. Si Tambalos-los naabot po diri sa Davao. Kay gusto po mag-vice ni Inday, kay gatuog sa si Inday, mudagan ng presidente. Next to Digong. Wala po ganahi mga higala si Inday. Ang Tambalos-los. Until such time, gusto mag-vice si Bongbong Marcos. Ningon si Inday nga, ikaw na lang magpresidente, ako na lang ang mag-vice. Mao tong mahulma ang unity. Mautoy pagkasugod sa pagkabudol mga higala ni Inday Sara o sa iyahang mga supporters. Nabudol. Di ba? Pero, wa naman gilain tang kapaingnan ani. Si Sara naman gay mapresidente. Mo na palingkamutin ninyo din na nga ma-impeach gud si Sara. Kay kung di na ma-impeach, ambot lang. No?
patong-patong nga kaso ang abton aning mga kurukong hong dagko, kaning mga panuhak dagko, mga higala. No? Mga tugahok nga dagko dinha sa ato ang gobyerno. Tugahok ning dagko diha sa ato ang gobyerno. So, Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din na, ma'am. 59 minutos, human ang alas 7 sa buntag. So, direta, ato ng pabuton, everyday, na ay mga development ni mga igala. Kay, matod pa nila, ang pinaka-the best nga mag-prepare para sa sunod nga eleksyon, kanang one day after na hitabo ang eleksyon. Di ba? Mawala na yung pinaka-the best nga mag-prepare. Now, direta aning nahitabo karon ang na-controversial nga desisyon sa COMELEC. Kaning second highest ba? Nga kung na-disqualify ang winning candidate o winner, ang sunod nga daghang boto mao mga higalay mupuli. Mao'y mupuli, mao'y mahimong congressman. Now, ingon ani ni siya. Paminaw pa pagayo para masabtan. Natay mga legal principle nga ginasunod. Labot ani. Natay principle anang will of the people. Natay principle of law on succession. Naatay kini mga higalang dagan pa no nga mga principle sa ato ang balaod. Pero ang pinaka-issue dinhi mga higala, while giabandon na ang principle sa nagilay down sa COMELEC sa kaso ni Haloshos batok COMELEC. Unsa day principle din na sa kaso anang Haloshos versus COMELEC. Na para sa usa ka elective official, kung disqualified ka sa mga masiusin mo, di ka pwede makalingkod. Ang next highest vote maoy makalingkod. No? Karon giabandon na nga rule. Kay ang ruling sa Supreme Court ingon ani, kung na-disqualify halimbawa ang mayor, automatic na ang mo-assume ang mahimong winning candidate dili ang second candidate kundi ang vice governor, vice mayor. Pero di ay legal question karon nga nagbuot-buot mga higala ning si George Garcia og pakanaog og ruling. O sa iyahang gimo dyan. Sa kaso sa congressman, matod pa niya, kani nga principle karong bag-o nga gi-adapt sa ato ang Supreme Court, dili kono mo apply. Ang iyahang rason, referring to the case of Congressman Benvenido Abante mga higala. Because, matod pa ni George Garcia, lahi man ni, dili man mo apply ang bag-ong Supreme Court ruling aning kaso sa mga congressman like the case of Congressman Abante and Uy, because ang congressman walay vice congressman. So, burag, panahon na siguro nga butangan ta nag vice congressman ang congressman para masunod mga higala ning controlling karon nga ruling sa Supreme Court labot aning isyuhan ni. May girason ni George Garcia mga higala. Nga tungod kay walay vice congressman. Ihatag na to sa second highest votes. Ang pwesto kay disqualified ang duly elected nga congressman. Mao na contention mga higala ni George Garcia. Ma'am Maricel Plaza Humawan, good morning. Paring Jacob Castro, alias Panabo, maing buntag din na pare. No?
dalin niya ko anang imuha din hang golden girl. Ha? Golden girl nimo din. Golden girl. Mauna ang iyahang contention. Karon, naatay principle mga higala nga will of the people. The principle na po'y lain, majority wins. So, asa nato ni Rona? Kaya pending pa ni sa Supreme Court. Ato lang, una-unaon pag-ayo, ato lang kalingawan may galag analyze. Para mulihok po gamay o mamahimong fertile mga higala ang atong utok. No? Kaya kanya magong utok o kulag exercise, madugay mag-malfunction. Unang kinahanglan, atong palihok ko ng atong utok sa pag-analyze mga higala o isyu. Kaya ang utok, wa ni kalainan sa kinatao ni Lulo. Nga kung kulang sa exercise, madugay, mupalya na gyud mo nang kinahanglan, i-exercise gyud mga higala. Karon, nani, ang contention ni Garcia Maygala sa COMELEC, nga tungod kay vice congressman, ihatag ngadto sa highest o second highest vote ang pwesto sa Congress. Muna ang si Abante bisag napildi, daog. Ang pangutana nato karon, asa man ni nato i-apply or isulod ning prinsipyo mga higala sa ato ang demokratikanhong sistema nga ang majority mo'y modaog. Will of the people. Nga dili man siya ang majority. So therefore, dili siya ang will of the majority, and therefore, he is the will of the people, kay majority wins man. So paunsa na siya mga higala ma-justify? To my mind, ang kaninga issue dapat dili ta magbutang og congressman. Kinahanglan gyud butang og congressman because the opportunity that the 6th district of Manila to be represented before the Congress shall be deprived. Ma-deprive kuno mga higala ang ilahang katungod nga ma-representaan ng congressman. Bahalag ang congressman Tambalusos, importante na i-representante. Pero sa akong tanaw, personal ko lang tanaw, mas maayo pagbakantiho na lang na nimo. After all, naapamantay mga senador. Nga diin ka ng distrito nga walay congressman, pwede man na atimanon sa mga senador. Kaya mga senador, lawmaker, representative man gyapon na sa tibuok Pilipinas. Dili lang sa usa ka distrito. O the president can appoint i-caretaker mga higala para lang ana nga distrito. Di ba? Nganong ipamugos na nimo si Abante nga wala man na makadaog nga congressman, dili man na siya kabubuton sa mga Pilipino nga nagbutar mga higala kung kinsa ang ilang gusto ibutang din. Second, ang ground mga higala, it could be citizenship, age, or unsa din. Trabaho man na sa COMELEC. Kung wala na makita sa COMELEC o sayo prior sa election, buot pasabot, negligent ang COMELEC. Ug ang ilang gihimo nga gipalingkod si Abante is grave abuse of discretion mga higala. Juvenal Burgos, good morning din sa mga taga-Bangkal. Di ba? Ikaw karon magbuot-buot nga dili man na mao'y gusto sa mga tao. So, asa na ron ang essence mga higala sa piniliay? Mao bitaw mag-eleksyon ta kay para masunod ang kagustuhan sa kadaghanan. Karon imong ibalinada tungod kay disqualified ang ingon nimong kandidato, unya ihatag nimo dito sa losing candidate. He is a losing candidate, si Abante. He is a losing candidate. Dili siya ang tingog sa mga tao. Wala siya giboto sa mga tao. O paunsa nimo siya ipalingkod?
Di ba? So mas better nga ibakante na mga higala kaysa palingkuran nimo anang losing candidate. Tungod kay ang pwesto mga bay para lang sa mga nidaog, dili para sa mga napildi. E siya banti napildi imo palingkuron just because of the technicalities. Sa man kada kong binuang mga higala. Di ba? Kaya ko ang istorya more on practical ni. No. Nganong palingkuro na nimo ng napildi man na. Ha? Taon-taon. Ato ni mga higalang palayonon, manamang pipila ka mga pahinom doon. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Alright, balik na may galantinis na ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. I-check niyo orasan. Doon na 12 minutos ang kalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, again, good morning na ka Ma'am Maricel Plaza Humawan. Nice topic yun. Thank you so much, Ma'am. Si Ma'am Christine Ampulokyo, no? Mayong buntag po din ha. Now, may sigutan man lang, no? Kaning gitawag na itong trabaho sa kining COMELEC. Haglibog ka. Karon nakabalo siya nga ang iyang justification. Wala daw ma-include sa ruling sa COMELEC ang issue sa congressman nga walay vice. May tanaw to na ay vice congressman kay ipasa nga to sa vice. Karon kay wala may kalabayan nga vice mga higala, iyang ilabay nga to sa second highest winner nga losing candidate mga kaigsunan. Tama ba ng trabaho ni George Garcia? Samtang magpaabot daw mga higala sa resulta sa resolusyon sa ato ang Korte Suprema. To my mind, dili siya mga kaigsunan yun tama. Nga naman, gi-avoid na gani sa COMELEC ang paghatag ngadto sa pwesto sa second highest winner. O siya rason, nganong gihimo na sa COMELEC. Tungod kay matod pa sa, sa Supreme Court, tungod kay matod sa Supreme Court mga higala, kanang second highest winner, wala na siya gipili sa mga tao. Dili na siya will of the people. Karon, ang gihimo ni George Garcia, iyang gihatag mga higala,
Kaya ang rason, way laing kahatagan. Ha? Walay laing kahatagan kay walay vice ang congressman pagkahanggaw. Okay niya. Kung ang usa ka elected congressman mamatay, usay ruling nimo George, ha? Imong ihatag atong napilde sa milabay nga eleksyon kay ni kandidato lang siya. Benefit of being a candidate, benefit of being a losing candidate o loser, dili man siguro. Pag mamatay ang usa ka congressman, mabakante ang distrito. So ang question of vacancy din na sa usa ka distrito, dili di ay siya issue mga higala. Nga nung imo magyud nang i-fill in ng vacant position, kay mauna instruction ni Tambaloslos para makadungag sa iyang boto para ma-retain siya mga higala sa pagka-speaker. Maunay ultimate goal din na. No? Pero kung imong tan-awon giun sa pag-frame ang desisyon mga higala sa Supreme Court, una, ang ingon sa Supreme Court, dili pwede ang second highest because dili na will of the people. Karon, imong gibutang. Kay ang imo na pong rason, gusto ka mulusot aning desisyon sa Supreme Court. Awa man ko nagklaro ang Supreme Court, ana. Unya, ang kining congressman, wala man ko'y vice. So dito gina sa second highest. Uy, kadaghanan na itabo na matay ang congressman. Dili iyon ana ka-importante ang role sa congressman sa ato ang mga higalang nasod. Nga kung mawala ang usa ka congressman, mamparalyze na ang atong nasod. Or even, mamahimo siya mga higalang issue nga na sa iyang distrito nga girepresentaan tungod kay namatay siya. Wala na. Because naapatay mga senador who can take cognizance anang lugar, anang distrituha nga girepresentaan, anang namatay nga congressman, dili na sila masiro mga higala. Ha? Dili ka pwede mingon nga, luoy kayo ng distrituha kay way congressman mo na kinahanglan, ang second highest atong ibutang kay na-disqualified ang winner. So dili siya mga kaigsuunan ma-justify. Ha? Gituyo na ni Garcia. Tungod siguro sa kwarta-kwarta ra gihapon nga istorya. Ha? O, kwarta-kwarta ra gihapon nga istorya mga kaigsunan. Kaya bisag unsaon, bisag asa na to siya lilion, wala gyoy luna ng second highest winner mga higala nga mulingkod. Kung walay vice ang congressman, wala nagpasabot nga ang COMELEC are already authorized to appoint magbutang dinhag opisyal sigon sa ilahang kaugalingong policy. In the absence of policy, di ka pwede COMELEC maghimo-himo kaugalingon nimong policy because that is in excess of your jurisdiction. Dili na nimo matabang ang ingnon nimong quasi-legislative function nimo, dili na cover. Kung mabakante na, tungod kay na-disqualified, tungod kay namatay, tungod kay unable na ang congressman, na bakante ng pustuhan na, wala mga higalay ruling sa Supreme Court o walay balaod nga nag-ingon nga COMELEC pag-appoint din ha o kinsa na imuhang i-appoint nga gusto ibutang des pusto. Wala. So meaning, ang balaod din ang dapita silent. If the law is silent, what is the legal construction? George Garcia. If the law is silent, wala. Alang-alang kag maghimo-himo kag imong kaugalingon din na. Silent kayong balaod, ikaw rin nagsama-sama. Di ba? So tungkol kay Waigi, iyon ang balaod nga in case bakante ng pwesto sa usa ka kongresista, tungod kay incapacitated, death, or kuan. Tanawa daw din si sweetheart. Unsa ingon sa balaod, in case nga mabakante ang pwesto sa congressman, unsay may tabo.
Ha? Oh, I mean, balaod to balaod na. Kaya balaod man dapat mga higala sundunan eh. Diba? In case of vacancy in Congress, who will replace mga higala? Ha? Oh. Republic Act number 6645 as of December 28. In case of vacancy arises in Senate or in House of Representatives at least 1 year before ang regular session, meaning 2 years, 1 year before ang regular session mga higala. Unsa ingon sa balaod? Oh? Yot lang ha? Upon receipt of a resolution of the Senate or House of Representatives, as the case may be, certifying to the existence of such vacancy and calling for a special election. Mag-special election di ay. Oh, basta naapay nabilin nga at least 1 year sa term. Ala mag-eleksyon ka, usan na lang kaadlaw ang nabilin, mag-eleksyon pa kada diya para mabutangan lang ng Senado o Congress. Maingon sa balaod, wala mag-ingon ang balaod nga pulihi George o kanang second highest winner pagkagalaw-gaw ganun tawanan eh. Taon-taon, balik na may galaw, man lamang pipila ka mga painomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 2. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Panay na may natin sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. 22 minutos, human ang alas 8 sa buntag. Di ay mas klaro mga higala. Para matagaag katinawan eh. Ang ato ang Omnibus Election Code, no? Nagsulti nga, kung naay bakante, kay wala may succession mga higala, kay wala lagi vice ang congressman, or ang Senado, may vice senator, ang ingon sa atong balaod, after 60 days, dapat makasubmit silang certification, in this case, Congress, nga bakante ang pwesto sa distrito 6 sa Manila. Citing the reason nga nung nabakante. And there must be
a special election conducted for that purpose to fill in the position mga higala sa 6th district. Mao na giingon sa balaod. No? Na ay special nga election nga himuon kung disqualified, matay, incapacitated, or resign. Basta, wala man na-mention din, basta ang na-mention is very generic, vacancy. Unsa may hinungdan nga nung na vacant ng posisyon sa Senado or sa Congress, basta vacancy ang giingon sa balaod. Wala na disqualified ang katong winning candidate, vacant. Namatay ang winning candidate, vacant. Nabuang ang winning candidate, vacant. Niresign ang winning candidate, vacant. So, any vacancy mga higala will do. So, mag-election di ay. Ang tawag ana. Special election, George. Magpa-election ka. Dili kay pulihan nimo ni papulihan nimo abante. Pagkahanggaw na lang yun yung chairman na ni. Tanawar ako. Unsa ka tunto mga higala. Pero, naalay kondisyon nga giset ang balaod. Unsa ni nga kondisyon? Ang kondisyon dapat may tabo lang o ipahinabo lang ang special election provided nga naapay serbisyohanan nga nahibilin. Unsa ingon sa balaod? Dapat ang mahibilin kung sa pagpasabot ani kung 1 year na lang mag-eleksyon na pod og bag-o, ayaw na lang pag special election, huwato na lang nang umabot ng eleksyon. Pero kung naa pa mga higalay dako nga time, halimbawa ingon ani 3 years man so unsa man taron 2025, 26, 27, 28, kung adto na sa 2027 1 year na lang, mag-election na sa 2028, dili na pwede mo apply ning special election nga mandato. Pero tungod kay layo pa kaayo ang 2028 election, mo apply ni siya mga higala. Kay naapa may dako kaayong oras nga dapat maserbisyuhan niya, ma-fill-inan ng bakante nga posisyon. Pero kung 1 year na lang ang nabilin, mag-eleksyon na pod, ayaw na lang. Mo na ingon og bot ipasabot sa balaod mga higala. Pero unsay gihimo aning tugahok mga kaigsuonan nga chairman's kumilik. Iya kay wa day vice congressman. Gibutang niya si Abante nga pildido sa eleksyon ni. Uy. Maoy iyang gibutang mga higala. Si Abante niya ingon na siya abala na ang Supreme Court mo resolve. Kay importante ang attendance ni Abante kay mag-eleksyon na para sa speakership sa Congress. Mao na pinakatumong gani na mag-eleksyon na sa speakership mga higala sa Congress. Ang boto ni Abante importante kaayo alang kang tambaloslos. Mao nang bahala mo magpail mo kaso Supreme Court, importante si Abante makaboto rong eleksyon na para sa speakership. Kay burara ba og nagkahinay na si speaker matod pa ni Congressman Frasco Maygala sa Cebu. Maong wa na siya mo butara ng unsa na mga gusto diya karon sa tambaloslos. Wa siya mo pirma atong supporting di tambaloslos mga higala a super majority to lead the Congress. Mo na iyang rason. Kay daghan na siya na istorya nga mga congressman nga wala ganahi sa liderato sa tambaloslos. Kay why klaro, konkreto mga higalang plano para sa nasod Pilipinas. So importante ang boto ni Abante. Munang palingkuron yun. Bahalag later on. Na Supreme Court ruling na magpapasaya sa pwesto o magpahilunag special election. Ang importante,
makabutog yun si Abante sa piniliay para sa speakership o sa mga committee chairmanship. Maunay, klaro din hang istorya. Tungod kay ang balaod, klaro eh. Very specific mga igala ang balaod. Nagsulti nga, pwede ta mag-eleksyon, special election ang tawag ana, probably na ice cream kay na special, kung dili na itlog kay special man. Special election ta, provided nga ang nahibilin nga time, dili mo baba o 1 year. Kaya kung 1 year na lang na, mag-eleksyon na pug bag-o, di na lang ta mag-eleksyon. Murag ingon na mga igala ba ang pagpasabot sa balaod. Pero ang gihimo ni George Garcia, gibutang niya ang pildido nga kandidato. Maunang ni salta ang kilay karon sa mga Pilipino. Uy, that is not the will of the public. That is not the will of the people. Nganong imo nang gihimo, George? Nganong naghimo-himo kag kaugalingon no imong ruling, George, nga naman tay balaod ana? Gihimo ba na ni George tungod lang kay gusto niya? O gihimo na ni George tungod kay gidiktahan siya? O naay financial pressure nga iyahang giatubang? Nangutana lang ta. Bisag unsaon mga kaigsuuna nato og bulikat ning istoryahan ni wa magyunay basihan ng gihimo anang kumili karon. Dire sa mga mayor, governor nga naay mga vice, di siya makahiwala because ang ruling sa Supreme Court is really crystal clear. Klaro kayo. So, dili niya ma-circumvent. Kaning sa congressman, probably sa mga senador, pwede ma-circumvent kay wala man gi-include sa Supreme Court ruling kung kinsa ang musunod. Ang pangutana, nanong i-include pa mana sa Supreme Court nga naa na may balaod nga nag-crystallize anang isyuhan na? Diba? O ikaw karong Supreme Court, diba? Mauna na sa Supreme Court, nganong amo pa man ang i-include sa amuang recent decision, labot aning isyuha, nga naa may balaod na anang specific na kaayo nga mag-conduct tag special election kung mabakante ang pwesto sa senador o congressman. Nganong maghimo pa man ko og balaod nga lain, nga naa naman ang balauran na in case of vacancy sa pwesto sa mga congressman o senador, special election shall be conducted. Sa pa mahimo balaod sa Supreme Court? Nag-set og limitation unless if the remaining term is less than 1 year, wato na lang nato ang sunod nga election. Less than 1 year na lang man. Di na ta mag-special election. Pero kung more than 1 year pa, mag-conduct ta og election. Mo na ingon sa balaod. Nganong mo ingon kakarong silent din dapita ang Supreme Court sa ilahang jurisprudence. Silent because it is already existing. Mao na klaro, George. Wala na nag-mention sa Supreme Court tungod kay naanay balaod. Mahimo nang redundant ng mag-mention pa ang Supreme Court after all, dili na siya issue because you have the law to follow. Naanay balaod nga dapat sundon. Nganong i-mention pa man sa Supreme Court? Karon kay wa nag-mention Supreme Court, pero the Supreme Court is silent on this matter. Ayaw nag-atik-atika ang mga Pilipino, George, ang tinuo din. Naagyoy naglimin nga personal nga interest. Ana din ang trabaho. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Doon na 32 minutos o 33 minutos. Ang nakalabay, human ang alas 8 sa buntag. Tama gini atong tingog. Mahuman ang simana may gala. Pagaw-pagaw ta. Uy.
Nga sa mga naay insomnia na inindot ro no nga kuan day kanang di ka makatulog. Para sa di makatulog na ay insomnia. Sabay cause anang insomnia. Naman ko'y amigo ko nga di daw siya katulog mo nang namayat siya. Sige bagno siguro ning panuhak. Para sa mga tinuod nga di pang insomnia. Nay bago, palit ka og napkin. Napkin ba? Napkin. Di bang pilit man na? Butangan daw ni mo ipikasin. Ihaklap ni mo sa electric pan. Ipatubang sa imo ha. Dali daw ka makatulog. Mo na bagong tambal sa insomnia. Palit og napkin. Butangi ang napkin og kanang ipikasin oil. Commercial naman taan eh. Kahuman. Haklap sa electric pan. Pandara. Onya. Simhot-simhota. Garay. Akong amigo nga wa gyud maminyo og maghimog ingon ana makaingon po siya nga mura naman pugog nakapakasal. Akong amigo nga wa gyud maminyo. Dodong itok baratas. Sapit na naman ni mag-birthday karapit sa 28. Mag-56 na gyud daw siya. Kaya to 56, 57. A.K.A. Joey Boy Maratas. Ayan. Muna himo pag ma-insomnia ka, palit og napkin, butangig pikasin oil, ihaklap sa electric pan, pandara, ipatubang sa imo ha. Di ba makaingon ka nga mura na pug kag nay asawa. Diloy, tambal sa insomnia. Nang naay mga migraine, di katulog kay magsigsakit ang ulo. Ma-insomnia jud ka na, daghang problema. Mo ni daghang mga na-insomnia tungod sa mga problema. Lahi po itong na-insomniot. Labi na di padugon sa asawa, insomniot yun na. Kana ba dong naaday mga migraine nga mga tao? Paminaw mo Kanang naay mga migraine nga mga tao. Grabe daw kayo na og sexual drive mga higala. So, kamong mga manyakis nga naminaw din ha. Kung gusto mo og kuan, kanang kuyaw ka inyong partner, pangita mo kanang naay migraine. Kay grabe daw kaayo na og kuan, kanang sexual drive. Tinuod na, Sir John Burrs. Tinuod na. Kasi Mitch Million Tanosay. Kamong mga naminaw na to diha nga mga medical practitioner, ambot na kung saan tinuod kay na ako'y nabasahan nga article ani. Naapod sila yung mga explanation. Kamong mga manyakis din na pangita mo nang naay mga migraine kay pertig daw na og sexual drive. Patay tan. Di kalungan siguro nagdi ka mamugnaw na. Delikado ka. Nga na sa mga mahiligon og minor de edad, paminaw mo pag-ayo. Kanang mahiligog minor de edad, dodong itok maratas, a.k.a. Joey Boy. Paminaw. Di ay bagong desisyon sa Korte Suprema, namatay na Arbas Freddy Aguilar. Di ay bagong desisyon sa Korte Suprema. Kanang giingon nilang sweetheart theory. Sa sweetheart theory. Kaya sweetheart theory. Kaya bang gamiton nimong depensa kay uyab mo sa kaso nga rape. Wala may rape kay uyab man mi. Naaroy bagong ruling ang Supreme Court. Paminaw mo pag-ayo. Kay basin unya og ma-charge mo og rape tungod ani inyo hangito ang sweetheart theory. Mo ni inyong saligan. Wa ra bay piyansa in taon ng rape. Unsa di ay anang bagong desisyon na John. Interesado taana. Mao ni siya. Dili na pwede magamit ng giklaro sa Supreme Court nga dili magamit, dili makaluwas nimo sa reclusion perpetua o life imprisonment ang sweetheart theory kung ang involved nga complainant mga higala is a minor. Giklaro na sa Supreme Court. Kaya dagang magumaingon, para ni Capri di minor. Nagkasinabot man mi, pati yung maginika na, nagkasinabot man mi. Uyab man mi.
Di ba? Sweetheart Yuri. Di siya pwede basta minor. Bisag usap pa na katrak ng iyang consent nga gihatag sa imuha nga sige tiraha ko. Unya, kaman nireklamo minor mga higala, rape gihapon na because minor cannot give consent. Kamu di ang mga mahilig og minor patay mo din na. Mayngon mo nga uyab man nisugot man siya astang ginikanan gani, nisugot gani nga ikaw pati mo tiguang hapit na ka ma senior citizen. Kaya ang imog yung target per me mga kuan gyud mga DC gyud, no? DC nga minor patay ka din. Because again, matod sa Supreme Court, minor cannot give consent. Absent of consent, carnal knowledge, absent aning consent is rape. Taud balik ta human lamang pipila ka mga pahina. Issue sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH. Balik tayo may gala dili sa ito panagkuyo sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 43 minutos sa nikalabay human ang alas 8 sa buntag. O niyan taon-taon atong hisgutan ni Maygala. Kay kaning mga samungiro nga nangawala ba dito sa kining Manila Arena. Kay naa naman ko yung nag-surface nga mga witnesses, no? Wa man nila nganli. Pero ang DOJ nagkumpirma ang naa sa likod sa pagdagit o pag-ihaw na allegedly matod pa sa witness gilubong na daw dito sa Taal Lake tong 34 kabuok ng mga sabungiro. Nga atong angyod, no? Ang naa daw sa likod ani mga igala. Dumili man sila og ngalan pero klaro naman kayo nga si atong ang ilahang buot ipasabot. Nga influensyado kayo nga tao nga naa sa likod aning pag-ihaw sa 34 ka mga
sabongero. Tungod kay ang negosyo ni atong ang kaning gitawag nato mga higalag online sabong. Gibinuangan ko no. Mao ning gipang signet sa iyahang mga bodyguard ang kaning 34 ka mga sabongero nga gidulahang involved sa pagsindikato sa iyahang negosyo nga online sabong mga higala, pipila na katuig ang nakalabay. Si atong ang mga nilang ginapadunggan karon. Nagkumpirma mga bahay ang kining DOJ, o Department of Justice. Na sila gihuptan nga mga witness against aning giingon nila nga bigatin nga sabongero nga kuyaw kaayog impluwensya bisan ang Supreme Court pwede daw maimpluwensyahan mga higala. As tangil ngiga no. Daghang og kwarta ni. Ilugan man gani si atong ang mga higala sa mga uyab. Giilugan sa pag-umangkon og sa iyaan. Giilugan sa kanhing asawa ni Cesar Montano. Tungod ba na may galas kwarta, di ba? Bungero ka, puntos-puntos ka, daghang kag kwarta, di ba? Ilugan ka ng mga buwagaw din nagbuhok nga tigpalasto. Di ba? Pangutan-an na ninyo rimangkaw. Muhimas po na si Rio rimangkaw, muhimas po na ng mga buwagaw buhok makapabor po na. Di ba? Ay, Manong Rini Molina, good morning din na. Si Bini Bini, good morning. Happy na ba birthday ni Bini Bini? Oy, si Jane Tampos, sa Turil. Dugay na ni. Sorry jo kayo, Jane. Dugay na ni mong mga greetings sa mga text messages ni mo. Wa na ako mabasa. Sorry again. And thank you so much padayong paminaw din sa programang Isyu sa Masa. So, mauna Roy, init nga isyu dito sa mga sabongero. Ang sabong karon daghang isyu na ay isyu gikan kang Grispo nga tanggalon na lang sa hingpit ning sabong na ay bag-o karon nga reglamento maigala nga nagkuha sa katungod sa pagkor sa pagpasuga ning online sabong og nagahimo og bag-o nga kining balaod labot aning sabong nga dili pwede maghibutang og sabungan nga duol sa ospital, duol sa eskwelahan, duol sa kabalayan, duol sa simbahan, doon sa mga school building, no? Gi-strengthen mga higala ang cockfighting code. Ang problema ng kang atong ang Manila Arena, doon man kay nag-hospital. So, posible nga mapiktuhan po na. Pero, ang pinaka-issue mga higala karon ani is, kadtong 34 ka mga sabongero nga nangawala. Nga naaroy nag-surface, nga witness, nagsulti nga, ayaw na lang ninyo pangitaa to, oy. Ayaw na lang ninyo sila pangitaa, oy. Kaya gilubong na sila sa Taal Lake. No? Dito sa Taal Lake, sa Batangas. Gilubong ko na may gala tong 34 ka mga cockfighting enthusiasts. Unsa day atraso ato nila dyan. Lain-lain ang ilang atraso. Nagay-uban ato, wa makabalo. Kaya gigamit lang. No? Pabitiwon og manok nga kanang tawag nato mga igalag manok sa sindikato. Kahuman pag abot sa online betting, sandukon mga igalag pila ka milyon ang kwarta ni atong ang pilde si atong ang. No, gipabitaw lang. Nayuban nakabalo gyud labot sa nesgutang nga sindikato. Ikay bitaw ana dia. Lubagan na usay pang lubago nimo diha ang tari. Pag kuan na kay gwapo kay tong manok sa tuang tawagan sandukon dayon nato tong pusta dito sa pikas para kwarta gyud kay ang katong manok nga gibitawan sure ball to nga mapildi kabalo na ang kuan nato ang mga sindikato so dako og lugi si atong ang mao na nga kaning witness karon usa daw ni sa mga badi-badi ni atong ang nga nitabang og pandakop atong 34 ka mga sabongero nga nalambigit aning nasgutang tikas sa online sabong. Nangawala, gipagsakay og ban, nangawala, o karon naay nag-surprise nga witness nga gipanglubong na dito sa Taal Lake. Ang iyang istorya nga dili gyud kami mo'y naglubong gyud ato aktual na aday laing grupo nga nidawat nga mao'y naglubong. Kanang grupo mao po daw na tiglubong dito sa Taal Lake adtong mga nalambigit sa droga. Ayan.
Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi. Balik na may galat din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa pagyapon na 90.7 Love Radio. 49 minutos na. Human ang ika-alas 8 sa buntag, no? So, daghan pa mo patik-atik kanang initial yung uyab ni GB ni Gretchen Barito man ay lain na yung ginapadunggan. Si Atong Ang naman na. Nga, well-known kaayo mga higala nga sugarol o dako kayo o impluensya mga higala ngadto sa sa gobyerno o ingo ni John B. Cremulya ato ang DOJ secretary nga posible pa daw ang impluensya ni Atong Ang abot pa daw sa Supreme Court nga mao'y hinungdan nga makikistorya daw siya sa Chief Justice mga higala labot aning kasuha nga ni surface karon ang mga witness nga nagtudlo ani ang hitabua kung kinsay mastermind. Wala may lain. Kaya tag-iya may gala sa online sabong si Atong Ang man. Kung asa sila gipandakop sa Manila Arena, kang Atong Ang man na. Unya kaning initial nga EAA o uyab ni GB ni Gretchen Barito na may uyab lain nga si Atong Ang man. Di ba? So, ay na nagitago nyo. Si Atong Ang na, anyway, suspect pa man na. Suspect nga siya mo ay naglikida adtong 34 ka mga sabungero nga giingong hudir tikas sa iyahang online sabong. Sa ako na na-mention ang style man gud atong tikasa fight kabalo ka unsay fight number kana nga fight number ang mudaog ana diri pikas kay kanang kontra niya pundol nagtari o unsa bay mga rason din na. Karon, siyempre, gwapo kay gitsura tong mapildihay nga manok, katong ipapildi nga manok, gwapo kay naong. Ang mga tao, muposta dito kay gwapo kay gitsura, online na guna, tanaw na guna mong gitsura. Karon, ang mudaho kay nga manok, kanina yung bating naong, sanduko ni mga igala sa mga sindikato. Dito, nakwartahan pag-ayo si Atong Ang. Mura siya gitulis sa mga bangason mga igala. Gitulis sa mga bungoton. Perting sukua ni Atong Ang ato. After ato, nakapakong si Atong Ang, mao na sindikato, pang dampot, ambot o kinsay gadampot. Kaya ang istorya, iyahang mga bodyguard, gisakay mga igala o puti nga ban, o niya, ang ingon sa witness, giton over nga to sa Tiglubong, sa Taalik. Katong mga Tiglubong, mo po daw Tiglubong atong mga madakpan nga mga durugista. Sa Taalik. So, katudang 34, wala na gito. Patay na daw to. Gilubong na to sa Taalik. Ang mga tagtungod ato, gi-inform na nga nanay witness nga nagsulti nga patay na gito. Ayaw na mo paghuna-una nga makauli pa to. Dito na mo kang Senior San Pedro magkita ato kay wala na tong mga sabong ni Roja to. Dito kang Senior San Pedro magkita to kay si Senior San Pedro hilig man po daw na og manok. Basig na to. Pero di po to makasulod sa langit. Kay mga tikasan man daw to. Hilig man daw to anang bisyong sandok-sandok. Mahina, malakas nga sultada. Unya di man gusto sa Senior San Pedro anang mahina, malakas nga sultada. So, wala na to. Ang problema ron kay multiple murder ni. Ug madutan si Atong Ang, ug maogan nila gitudlo nila si Atong Ang mastermind aning tanan. With so many accessories mga higala sa krimen, wala man ni piyansa. Non-bailable man ang murder mga higala. Makabil ka sa usa, sa ikaduha posibleng dili, katulong. 34 ka buok eh. Multiple murder na, non-bailable. Mukatawa na ni si Patrick Antonio kay kalaban man silang Atong Ang. Mukatawa na si Patrick Antonio aning hitabuan eh. Mabitaw na nga. Daghang kwarta kay na si Atong Ang kay pila ka sugal og negosyo ana may galang giatiban. Pero og madutan siya sa man mo kwarta og di ka patugtan nga makapiyansa. Kay non-bailable offense. Di ba?
34 ko nakabuk. Sao na ron? No? Mauna, Roy, gikagubtan pag-ayo mga kaigsoon. Kanilaging mga sabongero pod, nag-online sabong, ila pod mga higalang gisindikato. Magsultada o mahina malakas, kauman sandukon dito sa online, ang pusta ni atong ang hurot si atong ang. Hurot. No? Uy, happy birthday day din na, kang Kuya Bibot Clarion. Naglaod ang kuan ani, sagingan ani dito sa Maragusan, Naglaod ang sagingan ani dito. Happy birthday day. Happy birthday. Og sa tanang mga nagsaulog sa ilang adlaw nga tawan, happy birthday na lang. Kang Kuya Bibot Clarion, Bias Mulik, happy birthday. Sure ball na galing humba ang uyog-uyog ani onya. Birthday day ni mo dia kuya. Pahilom-hilom ka lang. So, kani atong balikan. Di pa man po nato siguro mga higala kung unsay dangatan aning kasuhan ni. Una, si Patrick Antonio, kung siya man gyud ang ginapahinungdan aning mga istorya-istorya nga naas likod sa pag-ihaw atong 34 ka mga sabongero nga giakusahang mga tikasan sa online sabong, naman siya katungod nga i-presume mga higala nga inosente. Constitutional right man na. Gawas niya na, nagagay siya kwarta nga makahire og battery of lawyers. No? Di ba? Makahire din siya og mga abogado. So kung may mong non-bailable ang iyang offense, mag-file man gyapon na og petition mga higala. Because, mayngon man siya, bail is a matter of right. Except Congress so provides. Exception to the exception. If the crime committed is non-bailable. Exception to the exception to the exception. Except if the evidence of the prosecution is not strong. Pwede ka makapiyansa. Exception na po. Except if the accused is habitual delinquent or recidivist, or there is an indication of flight, you will not be allowed. So, grabe, no? Kining right to bail, mga higala, parting taasa sa diskusyon, ani. Kay, na ay exception to the exception, exception to the exception, to the exception, exception to the exception, to the exception, to the exception, parting taasa. Pero, atong ang has the right to be presumed innocent. Basta, mao na ron ang ginahikay mga higala sa DOJ kay ang mga tagtungod atong 34 ka mga sabongero. Nagsulti nga, bisan og nanika sila sa online sabong, walang yun unta giihaw ni atong ang. Sao na lang ning pamilya nila. Ana ba? Pero di pa man gyud si atong ang masiguro nato nga siya. Wa ta ba kasiguro kaning witness naglagot lang ni kang atong ang. Morning iyahang gilaglag si atong ang. Pero more or less, diya na ang direksyon. Tungod mga higala sa sirkumstansya, nga ang online sabong nga gitikasan aning 34 ka mga sabongero, ang nanag-iya si atong ang. Asa sila nakidnap. Nga naay mga CCTV mga higala ang Manila Arena, nga nung di mapresentar ang CCTV sa Manila Arena, giunsa sila pagdagit o kinsa ang nagdagit. Evidence withheld mga kaigsuunan, presume adverse to your interest. Di ba? Pero ang ebidensya nga imuhang taguan, gitaguan na nimo kay adverse na sa imuhang interest. Maoy legal presumption ana. So kung ang Manila Arena di mo presentar adtong kuha sa kamera ato sa pagpangdagit atong mga sabongero dinha mismo sa ilahang premises, but pasabot basig adverse to the interest sa tag-iya sa Manila Arena nga si atong ang. Pero kinintanan mga higala mo agi pa ni taas nga proseso. Mas mo taas ni tungod kay daghag kwarta si atong ang.
Ako istorya lang ko tinuod. Realidad ang ato ang gisgutan mga higala, dili ni espekulasyon. Daghang kay kwarta siya ato nga, mobitaw ng daghang kay uyab mga higala. Daghang kay kwarta, basta daghang karo kwarta ang panahon na, daghang kay uyab. Di ba? Labi nagsabungero. Puntos ka sabungan, diya yung ka-permis VIP, agaray. Tingnon dahil ka na matigpalastog, buwagaw, buwag ka perting humuta, sir. Unsay numero na to, sir? Agaray. Anya sabay, himas-himason dahil mo hang paa. Unya ang puntos mo, himas-himas po dahil sa buwagaw nga buhok, mga higala, patay kang bata ka. Una, ingon na si Grace po. Undangon, tanan naming sabong, tibok Pilipinas. Animal cruelty. Cruelty to the animals. Cruelty to the animals. Muna ipaundang mga higala ni Grace po. Ang mga sabongero po, nagbahad, bantay ka lang Grace po ha. Re-electionist kabaya karong 2028. Bantay ka lang yun. Di yung ka na mo butuhan. Okay, tayo makabalos ko no, ang mga sabongero mga higala. Wa naman tayo oras. Na ay oras. Dili na pod magsigong na maustanan oras nga dili na pod ako. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin manamilito sa mga kaninyo ng adlaw nga Biyernes. Happy weekend! Subliyon ako pizza by 17 na ni bulan sa Onyo 2025. Apano na ta mga higala magbulag-bulag ang atuang pulong pamalandong karong buntaga. Ang tao nga dunay kontrol sa uban gitawag og gamhanan. Apan ang taong adunay lalom nga kasayuran sa kaugalingon, siya nagbaton og kaalam. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hangtod sa Lunes po. Salamat, mayong buntag, and keep safe always, mga bahay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.